Hello ka parokya. Karong adlaw nagselebrar kita sa Pentecost Sunday. Karon ang birthday sa ato ang simbahan nga Katoliko, no? Nga gitukod ni Kristo 2000 years ago. Ang liturgy karon is Easter pa jud kaayo. Kay last day maron sa Easter, unya ayaw mo kalimot sa kanta nga sekwensya human sa second reading before sa Alleluia. Kani siya ang sekwensya, dili ni siya optional karon nga Sunday o sa Easter Sunday. Kantahon gyud ni siya kay maoy mando sa GIRM. Wala gid sa nag-ingon nga you can read the sequence but the sequence should be sung. Kantahon gyud ni. So kaway-kaway sa mga parokya nga ning kanta ani, bahalag isa o duha ka tuno, okay na jud kayo na ningtuman gid sa GIRM. Sa mga parokya nga gi-recite or wala naggamit og sekwensya karong adlaw, huy, pagbag-o na mo, no? I-share ni sa mga katong wala pa kasugod og misa niya, nagplano nga i-recite or kanang i-skip ang sekwensya, no? -50 mo sa langit, bahala mong tanan diha. God bless.